Huwag kay ikabahos. Huwag ka maghuna-huna sa mong kahago. Aron makaeskwela ka lang. Unya karon nagpamabdos ka! Sorry, Ayla, pero wa ko ikabuhian ng gimabdos nimo. Ipaw ka gid na pila pa edad nako. Nagswila pa ko. Unya ako, Marco. Usoy pagtuon mo na ako, kaya na ako nga ako ra? Salbahis ka! Andang maimo ka og galigod. Si Mitch. Wa na. Kinuha ko, ma! Dili na tinuod, ma! Dili na tinuod! Marco? Ikaw? Karoon ka na naman pakita na wa na siya! Pero sa buhi pa siya, wa ka makauna-una sa pagpakita niya!